Tungod sa paglisod-lisod sa pito ka mga konsehal sa Carmen, nakahukom si Gobernador Gwen Garcia nga ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo na ang modumala og mo-operate sa waterworks system sa lungsod sa Carmen. Pinaagi ni ini dili na magkinahanglan og pagtugot gikan sa konseho sa Carmen nga ang mayoriya nagdumili pagperma sa Memorandum of Agreement kon MOA aron mahatagan og tubig ang ilang mga konstituente. Kay ang Kapitolyo na ang makigsabot tali sa Cebu Manila Water Development Incorporated kun CMWDI kinsa maoy mo supply sa tubig. Gianunsyo kini sa gobernador atubangan sa mga Carmenanon ato sa open forum ni adtong Enero 8 dito sa Carmen National High School. Kahimduman nga wahatagi og pagtugot sa mayoriya sa mga sakop sa konseho sa Carmen si Mayor Carlo Villamor nga moperma og MOA tali sa CMWDI alang sa pagsupply sa Level 3 Waterworks System. Apan matod ni Garcia, pinasubay sa Section 17 sa Republic Act 7160 o Local Government Code, mahimo nga ma-operate ang probinsya o usa ka Interlocal Government Unit kon LGU Waterworks System ug iya dayon kining gipaumol. Mipasar ang Economic Enterprise Council kon EEC sa Kapitolyo og resolusyon nga nag-umol sa Inter-LGU Waterworks System nga maoy mo dumala og mo-operate sa Level 3 distribution sa tubig sa tibuok lalawigan. Gihangyo ni Garcia ang mga sakop sa Hunta Probinsyal nga sagupon ang maong resolusyon sa EEC atol sa ilang special session karong simanaha. Unahon sa maong buhatan, mao ang pag-atiman sa water distribution sa matag balay dito sa Carmen. Ang MOA permahan na lang unya tali sa probinsya sa Sugbo og CMWD ug dili na kinahanglan og pagtugot gikan sa sangguniang bayan sa Carmen. Dili na nila magapos ang mayon. O dili na nila magapos ang katauhan sa Carmen. Muna ni ako. Kay buot ko nga makighinabi ninyo aron inyong masabtan kining tanan. Ubos sa maong kasabutan nga pirmahan unya, nahangyo ni Gobernador Garcia ang CMWD nga himuon nga 5 pesos o 80 sentimos ang bayranan sa unang 10 ka cubic meters gikan sa 8 pesos o 50 sentimos. Pasiuna nga 8 ka mga barangay ang makapahimos sa proyekto nga naglangkob sa Luyang, Poblasyon, Cogon West, Cogon East, Dawes Sur, Dawes Norte, Puente ug Baring. Naungot ang maong proyekto kay gibabagan kini sa 7 ka mga konsehal sa Carmen nga pulos ka aliado sa kaatbang sa politika sa mayor. Naghimo sila og ilang kaugalingong MOA apan imposible ang mga kondisyon nga ilang gibutang nga kunuhay naglantaw sa interes sa katawhan sa lungsod. Sa iyang pakigpulong, wa makapugong si Gobernador Garcia sa iyang kasagmuyo kay mas gipatigbabaw sa 7 ka mga konsehal sa Carmen ang ilang politikanhong interes, inay ang paglantaw sa kaayuhan sa ilang mga konstituente. Gipakita na sad ang matang sa pamulitika niining punduka kung diin sagdi lang dili igbalik nga ang katawhan maoy mo antos aron lang gyud siguroon dili mo agas ang tubig kay kung mo agas na ang tubig asa na sila punita sa sunod eleksyon. Ang gobernador naninguha gayud nga makabaton og kaugalingong linya sa tubig ang matag panimalay sa Carmen. Unang giplano ni Garcia nga mismo ang kagamhanan sa Carmen ang modumala og mo-operate unta niini isip economic enterprise. Apan wala mahinayon tungod sa pagbabag sa 7 ka mga konsehal. Gani 50 milyones pesos ang gasto sa Kapitolyo alang sa maong proyekto. Mapasalamaton ang mga taga Carmen sa desisyon sa gobernador nga nangita og paagi nga masolusyonan ang ilang suliran sa supply sa tubig. Pasalamat mi og dako labi na gyud sa among nadungog sa kuan sa kanang gobernador nga matuman na gyud ang kaniadto pa namong gikinahanglan nga tubig. Karon pa mi nakasuway nga gisudlan og tubig gyud ang among lugar gyud. Lang ikasulti nila nga palihog dangon tanan na ang paghimo nga linglang ngadto sa katawhan. Kay kami gay mismo gilingla mi nilang, dili mi nila malingla. Ayaw mi apil-apil ang mga tao kung unsay ilang interest, personal interest. Ilara na, pilara na kabuok.
gikaguol Diyos katawhan nga ilang pugngan pinaagi nga sila majority. Nalipay mi sa gihimo ni Gobernador Gwen nga decide nga province na muda. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.